Mga kaigsunan, kini ang ika-16 nga sesyon sa serye sa Sermon sa Imperno. Pagkabulahan nato nga gipadala kanato sa Ginoo ang balang espiritu. Bisan human sa pagdawat sa Ginoo, hangtod sa dili pa kita mahimong hingpit nga walay kasaway, usahay mapakyas kita sa pagkinabuhi sa pulong sa Dios. Ang balang espiritu dayon motabang kanato sa paghinulsol. Sa diha nga mga magtotoo wala makinabuhi sa pulong sa Dios, ang balang espiritu mo pabati kanila sa kasakit ug maghatag kanila sa espiritu sa paghinulsol aron sila makahinulsol. Ang Ezekiel Kapitulo 36 versikulo 26 kanagingon, kuhaon ko ang kasing-kasing nga bato gikan sa inyong unod ug hatagan ko kamo kasing-kasing nga unod. Sama sa gisaad ang balang espiritu nagtabang kanato sa paguba sa atong pagkamatarong sa kagalingon ug sa mga gambalay. Diin kita mo insiste sa atong yunahuna nga husto ug maangkon sa atong mga sala. Iya usab nga gibubo ang gugma sa Dios sa atong mga kasing-kasing aron kita makasugid sa atong mga sala ug mangayo og pasaylo. Mabati nato ang tabang sa balang espiritu nga mas kusog kung kita hingpit nga maghinulsol. Labaw sa tanan ang balang espiritu nagligon kanato aron kita makapamunga sa bunga sa paghinulsol. Nga mao ang hingpit nga pagtalikod sa mga sala ug pagkinabuhi sa pulong. Sama sa nisgutan na ang Espiritu Santo uban sa Ginoo nagtabang kanato nga makabaton og kalinaw uban sa Dios. Kung wala na kita nahibilin aron patyon kini nagpasabot nga nasulod na kita sa espiritu. Mao nga ang pagpasipala batok sa espiritu kay dili mapasaylo. Si Jesus miingon nga dili kini mapasaylo hangtod sa hangtod. Apan ang tinuod nga makakaluoy kay mao ang daghang mga tawo ang wala gani makaamgo unsa kabugat kini nga sala ug sila nagpasipala sa balaang espiritu. Bugat gayud ang silot nga madawat sa mga magpasipala sa espiritu. Busa nang hinaot ko nga makabaton ka kanunay og kalinaw uban sa balang espiritu. Giawhag ko usab kamo sa pagampo nga daghang mga kalag ang makabaton og kalinaw uban sa balang espiritu. Minahal nga mga kaigsunan, sa miaging sesyon akong gipatin-aw kaninyo ang usa ka kaso sa usa ka magtiayon nga nakasala nga magkauban dinhi sa yuta ug nakadawat og mga selot didto sa ubos nga lubnganan. Kini ang makakalisang asilot sa pagpuli-puli sa pag-agto sa usa ka kaldero sa nagbukal nga likido. Sa ubos nga lubnganan adunay mga kaso diin ang usa ka pamilya makadawat sa selot nga magkauban. Adunay usa ka kaso diin ang usa ka babayi grabing mibarog batok sa balang espiritu. Ug ang iyang mga ginikanan ug igsuong lalaki nga miapil niini nakadawat sa selot nga magkauban. Tungod kay ang babayi usa ka importante nga leader sa simbahan, ang mga membro sa iyang pamilya nagunahuna usab nga sila nanguna sa usa ka maayong Kristohanong kinabuhi. Apan sa pagkatinuod wala. Nagbuhat usab sila pipila ka mga buluhaton alang sa Dios. Apan sa samang higayon, isip pamilya sa usa ka dagkong leader sa simbahan, ilang abusuhan ang ilang otoridad nga nanghatag og kalisdanan sa mga tawo sa ilang palibot. Tungod kay wala nila tuli ang ilang mga kasing-kasing, ang ilang kasuko ug kahakog migawas ingon nga kini nga mga dagway sa kadautan. Bisag nagtuo ka sa Dios, gawas kung tulion nimo ang imong kasing-kasing, mahimo nimong ipakita ang mga buhat nga walay kalainan sa mga dili magtotoo nga dautan ug wala makaila sa Dios. Sa katapusan, ang silot midangat sa pamilya tungod sa ilang kadaotang mga buhat. Ang amahan grabing nasakit nga naa sa ganghaan sa kamatayon. Unya ang mga sakop sa pamilya naghinusol uban sa mga luha ug migunit sa Dios nga nangayo og kaayuhan sa ilang amahan. Gidawat sa Dios ang ilang paghinusol ug ang pagpatiwala nga pagampo sa ilang mga pastor og gipabuhi siya. Unya, ang Dios misulti og usa ka butang nga wala nako damha. Ang Dios nag-ingon na kung ang iyang tawgon ang iyang kalag niadtong higayuna, ang amahan makadawat sa labing minos nga makakaulaw nga kaluwasan. Apan kung ang iyang kinabuhi kay gipataas pa, dili siya makadawat sa kaluwasan. Ug sa wala madugay sumala sa giingon sa Dios, adunay nahitabo nga nakapaamgo ka nako. Maayo pa unta nga moadto siya sa langit sa dihang siya masakiton. Ang anak nga babayi nga usa ka taas nga leader sa simbahan giaghat pag-ayon ni Satanas nga nagbudhi sa simbahan. Dayon ang mga miyembro sa iyang pamilya mibiya sa simbahan uban kaniya. Wala lang sila mibiya apan silang tanan nakahimog dili mapasaylo nga mga sala pinaagi sa pagpasipala sa balaang espiritu. Wala madugay ni human niadto ang amahan sa pamilya kansang kinabuhi gipatasan pinaagi sa grasya sa Dios sa katapusan kay namatay.
Kung namatay pa siya kaniadto samtang aduna siya gamay nga pagtuo makadawat unta siya og makaulaw nga kaluwasan. Apan human siya nabuhi pag-usab pinaagi sa grasya sa Dios, iyang gibiya ng iyang pagtuo ug sa ingon nahulog sa lawom nga impyerno. Ang mga sakop sa iyang pamilya mahulog usab sa ubos nga lubnganan sumala sa ilang mga sala. Lakip kanila ang iyang inahan og igsuong lalaki kay makadawat sa samang silot uban sa iyang amahan. Unsang matanga sa mga silot ang ilang madawat. Gidawat nila ang ilang mga silot sa usa ka dapit din adunay usa ka pangpang nga taas kaayo nga ang tumoy niini kay dili makita. Sa gubot nga luna nga napuno sa baho sa dugo ang mga tingog sa pagbangutan sama sa mga demonyo nga naghilak og mahait nga syagit. Sa tunga-tunga sa taas nga pangpang mao ang tulo ka mga kalag. Nagsaka sila sa halos vertikal nga pangpang. Nagsaka sila sa mawangis nga pangpang nga walay kamot ug tiil. Ang panit sa ilang mga kamot ug tiil ug tuhod nagisi ug nabulit sa dugo nga murag gihaplasan og liha nga papel. Ug bisan pa ni ana, nagpadayon sila sa pagsaka sa pangpang tungod sa mensahero sa impyerno nga naglupad sa ilang luyo. Gikulbaan sila pag-ayo nga nagunahuna kung kanusa ang mensahero sa impyerno mopataas sa iyang mga kamot ngadto kanila. Kini tungod kay sa higayon nga mensahero sa impyerno kay mopataas sa iyang kamot, ang mga insekto nga sama sa iyang bahin kay mukatag sa pangpang. Sama sa dili maihap nga gagmay nga mga tinulo sa tubig nga migawas gikan sa usa ka sprayer, dili maihap nga mga insekto ang nagtabon sa pangpang nga naghimo sa pangpang nga tan-awon nga ngitngit. Kini nga mga insekto nagsugod sa pagukod sa tulo ka mga kalag nga nagpakita sa ilang mahait nga mga ngipon. Dali kaayo sila musaka sa pangpang. Ibutang ta nga ablihan nimo ang pultahan sa imong balay ug makita nimo ang gatusan ka mga ukok nga sama kadako sa imong kumagko nga nagtabon sa salog sa imong sala. Labing grabe nga butang, ulod o centipedes nga mga mananap. Sigurado nga mahadlok ka pag-ayo. Mas mahadlok ka kung makahibalo ka nga kini kay makahilo og delikado nga mga kaka or scorpion baron. Kung makadungog ka sa daghang mga insekto nga naghimo og mga presko nga tunog sa pag-crunch samtang sila naglihok, lagmit nga manaka ang imong mga balhibo sa lawas. Mas hadlok pa gyud kung ang kini nga mga insekto moduol sa imo. Musaka sa imong mga tiil o sa mga batiis ug mutabon sa imong tibuok nga lawas. Apan sa ubos nga lubnganan dili lang gatusan ka mga ukok. Usa ka dili maihap nga gidaghanon sa mga insekto ang nagukod sa mga kalag nga gihatag ingon ilang tukbunon. Kadtong tulo ka mga kalag sa pangpang nalisang kaayo nga makakita ni adtong mga insekto nga desperado nga musaka sa hitaas. Gisulayan nila ang ilang labing maayo aron makalayo sa mga insekto kutob sa ilang mahimo. Tungod kay desperado kayo sila nga mukatkat, nagyatag sila sa usag-usa aron sa paspaspas nga pagsaka. Ang anak nga lalaki mahimo magyatak sa iyang mga ginikanan o ang bana o asawa magyatak sa usag-usa. Sila nagtunglo og nakig-away sa usag-usa. Nagsaka sila sa pangpang nagpagawas sa ilang kadautan apan sa wala madugay na apsan sila sa mga insekto. Sa diha nga mga insekto makaabot sa ilang tukbunon, ilang tubunan kini ug magsugod sa pagpangaon sa ilang mga kamot, ulo ug tibuok lawas. Sa pagkakaron wala sila'y mahimo tungod kay dili nila gusto nga mahulog sa pangpang. Dili usab nila mapapas ang mga insekto. Dili nila mahimo gawas pagbiya sa mga insekto nga mukaon sa ilang mga lawas. Naghilak sila sama sa mga mananap uban sa mga kasakit sa ilang unod nga napaakan sa mga insekto nga nagtuyok-tuyok sa ilang lawas ug nagpagawa sa mga daghang kadautan. Nagtunglo sila sa usag-usa. Samtang sila nagtunglo ug nagyatag sa usag-usa alang sa ilang kaugalingong kaayuhan, ang mga mensahero sa impyerno nga naglibot kanila nga nalipay pag-ayo nga nagtan-aw sa usa ka laot ug magilad nga talan-awon. Ug sa usa ka higayon ang mensahero sa impyerno nga nagkontrol niini nga silot mituyod sa iyang mga kamot aron ibalik ang tanan nga mga insekto. Apan kini nga mga tawo dili makahunong sa pagsaka sa pangpang. Nahibaluan nila nga ang mga mensahero sa impyerno sa dili madugay buhian na usab ang mga insekto. Ang kasakit sa pagsaka sa pangpang nga walay mga kamot ug mga tiil kay dili sayon. Apan ang ideya nga ang mga insekto nga moabot kanila naghatag kanila og mas dakong kahadlok. Mao nga nagpadayon sila sa pagsaka sa pangpang sa kalisang. Bisan pag ang ilang mga kamot, tiil ug tuhod kay nagisi ug nabulit sa dugo. Dugang pa, wala nay laing dapit gawas niining pangpang nga kadanganan gikan sa mga insekto. Syempre ang pagsaka sa itaas wala magpasabot nga makalingkawas sila sa mga insekto. Nasayod sila nga dili gayud sila kana mahimo. Bisan pa ni ana sila nagkupot sa gamay nga paglaom nga sila makaabot sa tumoy nga pangpang kung siya magpadayon sa pagsaka.
Mga igsuon, sunod akong isaysay ang mahitungod sa silot sa usa ka tawo nga grabing nagpasipala sa balaang espiritu pinaagi sa iyang mga pulong. Ang Biblia adunay daghang mga bersikulo nga nagpasiugda nga kita magmarbinantayon sa atong mga pulong. Ang panultihon kapitulo 18 bersikulo 21 kay nag-ingon, ang kamatayon og kinabuhi anaa sa gahom sa dila, ug kadtong nahigugman niini mukaon sa bunga niini. Kadtong nagsulti lamang sa mga pulong sa kamatuoran ug pagkamaayo mukaon og maayong bunga gikan sa ilang mga pulong. Sa sukwahi kadtong nagsulti og daotang mga pulong ug mga pulong nga walay pagtuo mukaon sa daotang bunga. Eksakto ang bunga sa atong mga pulong ug ang usa mahimong makaatubang ug dagkong mga kasakitan pinaagi lang sa pagsultig duha ka pulong nga dili maalamon. Pananglitan, ang ubang mga magtutuo na buntog sa mga paglutos sa mga sakop sa ilang pamilya nga mao nga moingon sila og magampo nga ang Dios maghimo sa ilang mga sakop sa pamilya nga maghinusol bisan pinaagi sa mga aksidente. Unya kining pulong nga madungog dayon ni Satanas. O si Satanas magsugod sa pagsumbong kanila atubangan sa Dios. Si Satanas mo insister nga ang ilang mga gisulti kinahanglang mahitabo sa ilang pamilya. Ug kung kini nga akusasyon na hisubay sa hustisya, ang ilang pamilya mahimong magkasakit o madisgrasya sama sa ilang gingon. Sa baylo, naganto sila sa lain-laing mga paagi pinaagi sa pagkabaldado o guban pa. Bisan og ang ilang mga sakop sa ilang pamilya maghinusol pinaagi kanila, dili na unta nila kinahanglan nga dadon ang ingon nga mga kasakit diha kanila. Dili ba maluwas sa labing gamhanang Dios ang ilang miyembro sa pamilya pinaagi sa mas maayong mga paagi? Ang Dios adunay daghang mas maayong paagi sa pagluwas sa ilang pamilya. Ang uban nagsulti og mga pulong nga dili tinud aron magdala og mga pagsulay sa ilang kaugalingon apan wala gani sila makaamgo niini. Mahimo nilang tapuson dayon ang ilang mga pagsulay pinaagi sa panghinusol apan wala gani sila makahinumdum sa ilang gisulti. Busa nang hinaot ko nga imong siguruon nga hinumduman nga sa imong mga pulong siguradong adunay samputanan niini. Mahitungod sa mga tao sa unod, sila mahimong moingon nga sila makahinumdum sa tanan nilang mga pulong. Apan sa pagkatinuod sila sa kasagaran mapakyas sa paghinumdum sa ilang mga pulong human sa pipila ka panahon. Giawhag ko ikaw nga magbantay sa imong baba aron ikaw mahimong alirto ug makontrol ang imong mga pulong. Mga kaigsunan, bisan og musulti ka mo og usa ka butang nga adunay maayong katuyuan, kung kini dili pulong sa kamutuoran o kaayo, kini mahimong mahinungdan sa pagsulay kaninyo. Apan kung imong gituyo ang pagpamakak aron sa pagpasipala sa simbahan, sa lawas sa Ginoo ug sa usa ka sulugoon sa Dios ug sa paginsulto kanila sa daotang mga pulong, unsa pa kadako ang silot nga mahitabo. Dugang pa, ang pagbutang-butang og sayop nga pag-akusar sa simbahan nga napakita sa mga buhat sa balang espiritu ug ang alagad sa Dios nga gihigugma sa Dios kay mao ang pagpasipala ug pagsulti batok sa balang espiritu. Walay sila'y katungod sa paghukom o pagkondenar sa usa ka sulugoon sa Dios. Busa ang mga tawo nga nagbuhat niana siguradong pangutan-on tungod sa ilang mga pulong sa dihang atubangon nila ang hukom sa Dios. Sa Mateo kapitulo 12 bersikulo 36 si Jesus miingon, apan sultihan ko kamo nga ang mga matag pulong nga walay hinungdan nga isulti sa mga tawo, sila manubag niini sa adlaw sa paghukom. Mga pulong nga walay kapuslanan ug mga komedya. Bisan pa nga ang maong mga pulong kay walay bili, kini nagdala og pipila ka mga unod. Adtong nagpasipala ug nagsulti batok sa Espiritu Santo uban sa ilang mga pulong nagsilbing mga instrumento ni Satanas. Nahilabot sa gingharian sa Dios ug sa katapusan matawag nga mga tawo sa kangitngit. Human sa paghukom sila mahulog ngadto sa silot sa mas lalawom nga bahin sa imperno. Kini nga kaso nga akong hisgutan kay nahulog sa kini nga kategorya. Kini nga kalag nagbuhat ug daotang voluntaryo nga mga buhat sa simbahan sa taas nga yugto sa panahon. Sa gawas, siya usa ka mambubuhat nga puno sa espiritu ug gihigugma pag-ayo sa Dios. Sa magbalantay ug sa simbahan ug sa mga membro niini. Usa sa iyang mga sakop sa pamilya ang naayo usab sa usa ka sakit nga dili matambalan nga nahimog nagbilin kaniya nga adunay kakulangan. Isip pa nun sa simbahan nga gigugma sa Dios, siya ug ang iyang mga sakop sa pamilya adunay daghang mga kasinatian sa grasya ug mga panalangin sa Dios. Samtang nakadawat sila og daghang grasya, ingon og napuno sila sa espiritu ug makugihong voluntaryo sa mga buhat. Apan wala nila tuliang ilang mga kasing-kasing nga mao ang labing importante nga butang. Tungod niini silang tanan nalingla taliwala sa pagsulay ug mobiya sa simbahan. Ang iyang mga anak nakadawat una sa mga buhat ni Satanas ug siya nalimbungan sa iyang mga anak.
Gibiyaan niya ang tanang grasya nga iyang nadawat ug mobiya sa simbahan. Human niadto nagsugod siya sa pagpanghilabot sa simbahan. Wala lang siyang musulti og duha ka pulong kundi personal niyang gibisitahan ang mga miyembro sama sa usa ka pastor nga mibisita sa iyang mga panon ug giawhag sila sa pagbiya sa simbahan sa kinabuhi. Gitawagan pa gani niya og gibisitahan ang pipila ka mga miyembro sa lagyong bahin sa nasod ug ang isa iyang lungsod nga natawhan aron sa paglimbong kanila. Bisan pa sa iyang pagbiya sa simbahan tungod sa kakulang sa pagtuo, kung iyang giila ang grasya nga iyang nadawat, dili unta siya motuo sa walay basihan nga mga hugihong or rumors nga sa dili pa kini susihon. Siya misulay unta sa pagtan-aw sa sitwasyon sa hilom ug sa pag-ila kung unsa ang tinuod nga kamatuoran. Kung nahimo pa niya kini makadawat unta siya sa kahigayunan nga makadawat sa kaluoy sa Dios. Apan nahurot siya sa iyang kaugalingong kadautan. Nakahimo siya og daghang mga sala sa iyang mga ngabil. Isip resulta sa iyang mga sala makadawat siya og makahalisa nga mga silot didto sa ubos nga lubnganan. Sa diha nga kini nga kalag makaabot sa ubos nga lubnganan, ang mensahero sa impyerno una nga magsunog sa iyang baba nga nagpasipala sa balang espiritu pinaagi sa init nga puthaw. Mawala ang porma sa iyang baba. Ug usa na lang ka nasunog nga marka ang magpabilin. Unya, ibutang siya sa usa ka glass tube nga sama ra kadako sa tawo. Bisan asa nga tumoy sa tubo, ang ibabaw ug ang ubos tabunan og tabon. Kadtong mga tabon adunay usa ka butang nga sama sa usa ka metal nga gunitanan ang gilakip kanila. Masayon ang paghanduraw kanila kung imong hunahunaon ang usa ka kuptanan sa usa ka botelya sa champagne or wine nga imnonon. Ang usa ka gunitanan kay konektado sa iyang ulo ug ang lain sa iyang mga batiis. Ang mga mensahero sa impyerno mugunit sa mga gunitanan o magsugod sa pagtuyok niini. Unya ang iyang lawas sa sulod sa tubo mahimong baliko sama sa usa ka crawler. Uban siyang lawas nga nabag-o mobuhagay ang dugo sa tanang buslot siyang lawas apil na ang iyang mga mata, buslot sa ilong ug baba. Sama sa mugawas nga hugaw nga tubig kung punon nimo ang trapo, mobuhagay ang dugo ug tubig sa tibok niyang lawas. Hunahunaa kini. Dili sayon ang pagkuha bisan sa usa ka tulo sa dugo pinaagi sa pagtuis sa imong tudlo. Mahimo ra kini kung adunay daghang kusog nga gigamit. Apan bahin niining kalag, dili lang ang iyang tudlo kundi ang tibok niyang lawas gikan sa ulo hangtod sa tiil ang magisi hangtod nga mogawas ang tubig ug dugo. Ang mga bukog nga kay mabuak o magdugmok ug ang mga kaunuran ug ang panit kay mga gisi samtang kini kay gipatuyok. Ang mga internal nga organ kay mobuto. Lisod nga mahanduraw ang tubig nga gipatuyok gikan sa iyang lawas ug ang kasakit sa kalag nga gisakit ni anang pagpagiha mao ang labaw nga dili mahanduraw. Ang bildo nga tubo mapuno sa dugo nga mga likido gikan sa iyang lawas nga murag botelya sa bino. Dili na mapuga gikan sa lawas ang mga mensahero sa impyerno biyaan siya sa makadiyot. Gibiyaan nila siya aron hingpit nga mulian ang iyang lawas. Apan sa pagpaayo sa iyang lawas sa orihinal nga kahimtang kay walay kahulugan. Sugod sa iyang hingpit nga pagkaayo balik-baliko na siya sa pagtuyok. Kini nga siklo kay nagbalik-balik nga walay katapusan. Bisan ang panahon sa pagkaayo kay walay kahulugan kundi ang panahon sa pag-andam alang sa sunod nga hugna sa pagsakit o pag-torture. Sa sunod nga sesyon akong isaysay ang may tungod sa ubang mga matang sa silot nga nadawat sa mga kalag nga nagpasipala sa Dios, sa Ginoo ug sa Espiritu Santo. Kung ang usa ka miyembro sa imong pamilya nagbarog-batok sa Dios, ang tinuod nga gugma nagtutol kaniya ngadto sa hustong dalan sa tanang paagi. Dili gayud gugma ang pagbuhat sa sala nga magkauban tungod sa unodnong pagbati. Hinunua, kini nagdumot kaniya. Usab samtang imong gigugma ang Dios, ang simbahan, ang magbalantay ug ang mga miyembro kinahanglan nimo nga adunay espirituhanon nga ug dili mapakyas nga gugma. Ug ang usa ka tawo misugid nga siya mahigugma sa Dios apan sa ulahi siya nagtungtong samtang sa nga iyang nakita ang mga butang nga supak sa iyang kaayuhan ug wala muuyon sa iyang hunahuna. Pagkahugaw ug unodnon nga unod. Busa nang hinaot ko nga magpugas lang kamo sa maayong mga pulong ug mga buhat sa espirituhanong kasing-kasing sa tubangan sa Dios. Ako nagampo sa ngalan sa Ginoo nga kamo makatagamtam og pagpasalamat sa kahangturan alang sa abunda nga mga ganti nga matipigan sa langit sumala sa iyang gipugas. Amen.